na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Si Sarah. Blihan ako. Day Sarah. Say ato, day. Mangutan na lang ko. Asa si Piolo ron? Kuan, kaning, wa ko kibaw? Kauban mo sa trabaho, dali ba? Oo, pero ano siya itong nas trabaho, day? Unsa? Ang palayo na siguro to. Asa siya? Oo, nagsulti taon, asa to siya. Basta, murag, nagpalayo to siya. Aron ba taon matambala na masakit nga kasinatian siyang gugma. Buloy. Di tingali madawat niya, day nga. Napakiya siya ni mo. Hindi, Sarah. Buloy. Sorry ha, pero maulay na ipagtuon ako ba? Kung makita man gani mo, palihog kong ingon niya. Hanggaw siya. Oh, Buang siya. biha sa nimo di sakitan pa nimo, panganlan pa nimo di maayos ba Piolo? Basta mo ka na imong isulti niya. Okay day, sige. Makita mi. Sultihan ako nga nangita ka niya. Kuyo mo Robin. Sulti. Diha ka na. Palayo na eh. Piha. Mura man og tao ang iyang gisultihan nga taong way kasing-kasing di kay bawo masakitan. Kinumdum ng tas kantang Victor aning kalagiya. Kasakit mo gugma, dili ka masabot. Gisakit mo ako sa paghigugma ko. Unsaon ko na lamang nga maako ka. Ang gugma mo ka na ko o ginasimba ko. Kapait di ba'y Piolo, gitamay lang in taon. Pait nga klase sa babae, kung mao'y pangasawon. Pait! Unsa imong tuyo kang buloy? Nangutan na lang ko. Kung hain na si Piolo. Mao ba? Unya, unsa tubag? Nagpalayo man ka na. Uy. Mao ba? Labing siguro. Tuwa na to sa laing babae. Tingali. Dili man gito kasaligan tawhana god. Tanaw na ko atong Piolo, no? Dukirok ito babae. Unsay dukirok? Kanagong ibug-ibugon ba? Bisag kinsang babae, kaibgan. Dili pa kontento sa usalang kababae. Baong Sara, may queen. Luay kay ka. Kaya nagpadayong ka sa imong relasyon kaniya. Baong luoy kay ka. Mao ba? Anyway, adto na ta. Nga naman ka? Ihatod ko sa amo. Ha? Nga naman? Murag dilabad ang akong Ha? Pero Sara, Kung dili ka mo hatod, magtaksi na lang ko. Sige. Diha na ka. no, Sara! Ay, Ahak na lang. Ayun, ning bayahan na eh. Kalit mo nag-usab ang desisyon. Hey, Sara! Wait, my queen! Ihatod ka sa inyo! Biya saray. O giapas Robin. Anong ka? Glali sila. Ito na, yan ka subalik. Asa ka to sila eh. Asa sila paingon?
kay pagsigig hinduktok, uy. Uy. Okay naman, Risa. Okay na. Nahibaw na ko. Nagsikag ko na niya sa, Wa ba ya? gusto ka? Tawagan ako si Sarah? Ha? Tawagan ako siya, aron ba magkasulti mo? Oo, ayaw. Ayaw lang. Nga naman. Para ba magbalik mo? Tawagan ako ha. Ayaw lang lagi. Ayaw lang. Ay, may nanawag ko. Basig si Sarah na. Dili. Si Baybuli ini nanawag. Tubagon sa ako. Hello, Baybuloy? Bay, hello dia. Kita na ko sa Rubin. Saan, sir? Na-video nga akong isa, hindi mo ha? Messenger lang, tanawa lang. Okay. Salamat, Bay. Okay, bye. Oh, nga naman ka. Nakinuktok na sad ka. Baybuloy itong nanawag. Nya, Nagsulti nga. Ako na nakita si Sarah o si Ruben na nagkuyop. mao pa? Doon na siya video nga yung ipada sa messenger. Okay, diara. Asa man. Sige, i-play ko no. Kariat. Niya. Uy. Oh, si Sarah. Gikan sila sa 7-Eleven. Oh, giagbayan ni Ruben. Oo. Expected. Nya, huot imong dughan. Risa. Piolo. Oh, inom sa o. Inom og tubig. Salamat. Okay? Salamat ha. Smile, uy. Dili pa katapusan sa kalibutan. Oo. Anak gid na. Laban lang. Laban lang. Ay, may nanawag na sad. Buloy gyapon. Hello, Bay. Nawag mo ka. Balik. Oh, saman, kita niyo? Kita na ko, Bay. Nakita na ko. Oh, ako lang isa, hindi mo. Aron di kayo nga makakunin mo ba? Salamat, Bay. Salamat, Bay. Magigsulti, nagigsulti pa na ako sa Arabay. Mau ba? Oo, muta na siya na ko, asa ka? Ano sabi kitubag mo? Ako itong sultihan nga, huwag ko kay Bao, bay. Akong gingnan nga, huwag ko kay Bao. O, na-instruction mo na ako, di ba? Ano sa may reaksyon niya? Ako siyang gisultihan nga. Malayo ka. Tungod kay, gisakitan kasi mo kasakit nga kasinatihan sa gugma. Mainon mo. Niya, sa pa yung reaksyon niya? Ano sa may sulti? Oh, mingon siya na ko nga. Okay, Buloy. Kung makita mo, sulti siya. Buwang siya, hanggaw siya. O ba? Salamat, Bay. Sige, bye. Huot ka sa dandughan mo. Kadiyat ha, kadiyat. Di ara, oh. Inom na sa og tubig. Aron maluag-luag ng dughan mo. Sige na. Salamat kayo. Ay, amawas na ning buloy, uy. Nanawag pa cute. Kadong kay no speaker man ako. Pero Mao okay lang. gani. Okay lang. Okay lang. Ay, mas maayo pa no maglingaw-lingaw ta. Lingaw-lingaw. Manayaw ta. Ha? Manayaw ta. Nayaw? Kadiyat, patukar ko ha, sa akong cellphone. So may imong ipatukar. Oscar. Si Oscar. Dali ba, barog. Okay. Sige na, barog na ba? Natapad ta, oh. So may buhaton ta. Manayaw gani. Patukar ko ha. Unya, at the same time, mag-video ta. Mura pag mag-TikTok ta ba? Okay. Sige. Stand by ha. Dere ba ko kamao? Basta kay sunda lang ko, okay? Sige. I-play na ako ha.
Okay. Okay. Go. Ana. Okay. Oh. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!